The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 2:14 says, But the natural man receiveth not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him, neither can he know them, because they are spiritually discerned. 1 Corinthians 2:9, But as it is written, Eye hath not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love him. Matthew 5:13, You are the salt of the earth, but if the salt loses its flavor, how shall it be seasoned? It is then good for nothing, but to be thrown out and trampled under foot by men. John 16:7-8. Nevertheless, I tell the truth, it is to your advantage that I go away, for if I do not go away, the Helper will not come to you. But if I depart, I will send him to you. And when he has come, he will convict the world of sin and of righteousness and of judgment. Proverbs 16:31, The silver-haired head is a crown of glory, if it is found in the way of righteousness. Psalm 92:14, They shall still bear fruit in old age. They shall be fresh and flourishing. John 13:35, By this all will know that you are my disciples, if you have love for one another. Psalm 145:20, The Lord preserves all who love him, but all the wicked he will destroy. Psalm 16:8, I have set the Lord always before me. Because he is at my right hand, I shall not be moved. Job 5:26, You shall come to the grave at a full age, as a sheaf of grain ripens in its season. Before we start our Bible study, nining adlaw, sama sa nandan, gikinahanglan ng atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kung napabagit ang mga sala. Kinahanglan ato ka ng isugid aron dili kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9, nagaawhag kanato nga mga magtotoo. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Magampot na sa hilom. Balaan na mga Diyos, unas tanan nagpasalamat kami kanimo. Nining lain na sa mga adlaw, nga imong gipadangat kanamo, buhi pa kami nining among lawas, kinitimaylan nga ikaw, nagalihok pa ang imong plano nga ni kanamo,
ug mo'y hinungdan nga imo pa kami gipabuhi aron kami makatuman sa imong kabubuton samtang niya pa kami nini kaduhang bahin sa imong plano. Uban ni kami karon sa among pagpadayon sa among spiritual momentum, pinagis pagkatuon sa imong kamatuoran. Salamat niining maong Bible study through the YouTube. Uban ni kami karon pinagis pagtudlo ka mas balang Espiritu Santo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers, welcome each and every one of you. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan the dynamics of the spiritual life beyond Gnosis. Una sa tanan, there is that feeling of the Holy Spirit o kini maangkon mapanag-iya lamang pinaagis tong paggamit sa 1 Juan 1:9 and thus musod kita sa operational divine dynasty. From there, ang magtutuo mupahimo sa tanan nga mga kasangkapan sa Dios, God's assets, nga iyang magamit sa iyang espirituanong pagkinabuhi. Ang atong Ginoong Kristo migamit sa tanan nga gisangkap sa Dios nga mahan kaniya nga mga kasangkapan, mga assets sa mapananglitan sa residence in His prototype divine dynasty. Then iyang pabilin gyud nga maangkon niya kanunay kadtong plus H ang Diyos nun nga kalipay sod diyan sa maong prototype divine sphere. Si Ginoong Kristo nanagiya siya sa personal sense of destiny. Sayod siya. Siyang personal nga sentido inunta pagkaibaho, pagkasayod niya sa iyang dadangatan. Samtang nagagamit siya ni ining plus H o siya nagatutok ngadto sa unahan. He was looking forward to his ministry's strategic victory on the cross. Ang iyang kadaugan nga gitawag nato strategic victory. Kung ang atong Ginoong Kristo wa pa inunta makasugakod and face any kind of suffering, including sa iyang paghukom kaniya dito sa cross, pinagis paggamit sa gahom sa Dios, ang magtutuo has also the same ability to handle and face any suffering in life. You see? So akong balik ko katong maong punto, nga kung ang atong Ginoong Kristo nakahimo pa, nakasugakod, nakaharong siya any kind of suffering, apil ng iyang paghukom kaniya sa Diyos nga mahan dito sa cross, pinagi sa paggamit niya sa gahom sa Diyos, kita nga mga magtutuo sab ana niining sa mga kahimuan. We also have the same ability to handle and face any suffering in life. Sama sa gitubang ni Ginoong Kristo. Sa dihang ang atong Ginoong Kristo namatay, ang iyang lawas gilubong dito sa lumnganan. His body went to the grave. Ang iyang tawhanong espiritu mibalik ngadto sa Dios nga amahan. Apan ang iyang kalag mikanaog dito sa Hades aron sa pagduaw niya ng maong lugar for the purpose of taking the captives, ang mga magtutuo ngadto sa langit. O gay kaduha ang iyang pagsabwag sa inunta proclamation when he proclaimed to the fallen angels dito sa Tartaros, nga dito ipang priso ang mga manlulunda, mga demonyo, iyang giproklamar ngadto kanila nga si Ginoong Kristo
nagmadinaugon batok ang Satanas. So mao kadto ang nahitabo. Now, ngano man nga mga tao mo adto malagi sa linaw sa kalayo? Why do people go to the lake of fire? Ang tubag tungod sa ilang kabuoton. Mihimo silang desisyon nga moadto didto. Ilang bot pasabot sa mga katigwangan pang mga binisaya pagkasulti, tinuyuan silang buot. Ilang tinuyuan nga moadto sa linaw sa kalayo, itawag sa kadaghanan og impyerno. You see, one cannot go to hell because of their sins or because they have not sinned. It is only because he rejected Christ as Savior. Mao na. Mao kanay bugtong hinungdan ngano ang mga tao mo sa linaw sa kalayo. Tungod silang pagpagkasala, no. Tungod kay ilang gisalikway wa nila dawata si Kristo ingon nga manluluwas. Kaya ang kaluwasan sa ato ng kanunay gyud natong pahinumdom kanimo. It is faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. And it is a matter of choice. Yan na po namin, tungha, ginakanunay ka ng maong prinsipyo. Tungod sa pinilias tao, na manggoy kabubuto ng tao. You see? So, inumdumi, balik ta, ang great power experiment, nga duha ka kategorya, din great power experiment, ang hypostatic union ni Gnosis Kristo, o ang great power experiment sa katuigan sa simbahan. Now, kining great power experiment of the church age, ang mga magtutuo ni ining katuiga simbahan. Okay? Naa sila ni inigi bilin kining Ginoong Kristo sa pagbuhi nas iyang espiritu dito sa cross. Gidungan niya bilin kining maong great power experiment nga magamit nato ingon nga mga magtutuo. Now, ang hypostatic union ni Ginoong Kristo, si Ginoong Kristo migamit sa mga kasangkapan, ni assets nga gihatag, gisangkap sa Diyos nga mahan kaniya. Wa siya mo gamit sa iyang pagka-omnipotente, ingon nga Diyos, wala. Wa siya mo gamit. He remained perfect while on earth. Nagpabilin siya nga hingpit samtang dinhi pa siya dinhi kalibutana, even to the point of his physical death. So, mao kadto nga nagmadinaugon si Ginoong Kristo. Mao na kanatong mga magtutuo, wa na tay ikapanglipas, wa na tay ikabalibad nga dili kita mahimong kanang mannaog usab sama sa nasinati nagkabuot ni Ginoong Hesus Kristo. So, God the Father's omnipotence mo'y nagahatag og gahom kang Ginoong Hesus Kristo by restoring His body into a resurrection body. Na ka na mabasa sa Acts 2:24, Ephesians 1:20, o 1 Thessalonians 1:10. Now, ang pagkaunipotente sa Diyos ng Espiritu Santo, mao'y nagahatag og gahom kang Ginoong Kristo to be able to fulfill God's plan. 1 Peter 3:18. Now, tiyaw mo, nagisangkapan kita sa Diyos ni ining maong mga assets, spiritual assets. Apil na ni ining portfolio of invisible assets nga gisangkap sa Dios kanatong mga magtutuo. Tiban ni katong pulong sa Dios, 2 Corintios 5:7 nga nagkanayon, we no longer walk by sight, but by faith, pagtuo. Dito sa kaniadtong eternidad, in eternity past, God already provided believers ni ining portfolio of invisible assets. Gisangkap na sa Diyos. Ang pagtuo is what we have to use
aron kita sibog nito sa unahan sa atong espirituanong kinabuhi. Di ba ni? Kini nga itong pagtuo, kinahanglan man ugmaron. You see? Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. I hope na silsel na ginanimo sa mga limpatakan. O nga kita gimanduan sa pulong sa Dios, patubo ng atong kalag pinagi sa grasya o kay balokang Ginoong Kristo. 2 Peter 3:18. Hinumdumi nga ang pagka-omnipotente pagkalabang makagahom sa Diyos Espiritu Santo is only available diha sa sulod sa operational divine dynasty. Dili nimo ni makaplagan anywhere. Diha ra gyud sa sulod sa operational divine dynasty. That's why ang problem-solving device number 1 nga maong rebound mao ni ang divine step to enter the operational divine sphere. You see? Huwag yapon tay ikapangulipas. Ipangatarungan nga di ta maka sod ni ini. And then, kung tuwan na ta sa sod sa operational divine sphere, we can continue moving on sa atong espirituanong kinabuhi, fulfilling the protocol plan of God. Sabtag na. Now, timani nga ang Espiritu Santo nga gahom, iyang gahom mo ay nagasustenir kang Ginoong Kristo sod sa iyang prototype divine dynasty. Now, the same power sustains the church. The church, ikaw, ang simbahan. Nagasustenir ka na itong mga magtutuo, ubos na yung katuigan sa simbahan, sod sa iyang operational divine dynasty. John 10:17, nagkanayon kini. The reason the Father loves me is that I lay down my life only to take it up again. Si Ginoong Kristo namulong nini. Yang versikulo 18, no one takes it from me, but I lay it down of my own accord. I have authority to lay it down and authority to take it up again. This command I received from my Father. Kita nimo? Ang gahom sa Diyos kamahan, yatag, ngadto kang Ginoong Kristo. Yes, the Lord Jesus Christ gives up His life, His Spirit. Our Lord had His power to lay down His life. Siya niya ng gahom sa buhi niya ng iyang kinabuhi, and also the power to restore His human life again. Kita ni mo na ang gahom ni Ginoong Kristo. Gumikan sa gihatag nga gahom sa Espiritu Santo kaniya. This very power of God the Father, a great power experiment, available na kini karon ngadto sa tanang mga magtutuo aron sila mahimong mga mananaog sa kinabuhi. Kaya binimo si Ginoong Kristo availed of the following: the Holy Spirit's omnipotence inside His prototype divine dynasty, o ang kedua, ang iyang plus H, Diyos nun nga kalipay, as a problem-solving device. The same power, ang pagka-omnipotente sa Diyos nga Amahan, the same power that resurrected the Lord Jesus Christ, is the same power that will resurrect all believers atol sa kanusa, atol sa unsang higayon, atol sa pagsakgaw sa simbahan. Between Christ's resurrection and the resurrection of church-age believers, mao ni gitawag nato og the greatest power period in all of human history. Nakadungog ka? Kining resurrection ni Ginoong Kristo, between that ug ang resurrection sa
Kanato mga magtotoo. Niining katuigan simbahan. Mao kini ang the greatest power period in all of human history. So kining gahom sa Dios available to every believer right at this very moment. Nakadungog ko ba? Karon nga nagpaminaw kaniining atong pagtuon sa pulo sa Dios, kining gahuma nga iya sa Dios available. Mahimong gamito nimo. Philippians 3:10 kanayon, I want to know Christ and the power of His resurrection and the fellowship of sharing in His sufferings, becoming like Him in His death, and so, somehow, verse 11, somehow to attain to the resurrection from the dead. Now, balik ta niya itong 3 stages of the area of spiritual adulthood. Unsa man ni tulo ka mga ang spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o ang ikatulo unsa spiritual maturity. Now, we can build a garrison in our soul pinagi sa paggamit nato sa napulo ka mga pagis pagsulbad sa mga suliran in the area of spiritual adulthood. Now, ang gahom ni Jesus Kristo sa iyang pagkabanhaw, kini na kahulugan nga gipadayag dinhi ang pagkalabawng magagahom sa Diyos nga mahal o sa Diyos Espiritu Santo. That's the Lord's power of His resurrection. You notice we are repeating these things. Diba? Atong gibalik-balik, isubli, kini mga butangas paghisgot. We have to. Tungod kay, this is what we call inculcation. Unsa maning inculcation? Sinil-silay. Inumdumi katong reception, retention, recall. Reception, kini nga itong pagtuon. Pagkaton, we assimilate Bible doctrine. Ipasod kini nga sa unsa right lobe of the mentality of our soul. So that's reception. Unya, retention. Pundo. Guniti na. Retain the Bible doctrine that you have studied and learned and believed. And then the third is recall. Kaya di maka-recall, di maka-kainumdon sa butang, wani mo mailhi, wani mo masabtios ta. Kaya nasabta naman mo na, nakatunan naman mo na, imo nang ganing gituhuan, then ma-retain ka na, and then you can recall. Sabot? So, kadtong duha ka kategoriyas gahom, numdong ka, the great power experiment of the hypostatic union of the Lord Jesus Christ, o ang great power experiment of the church age. Now, kini nasod kini sa Christocentric dispensation. Now, it is only in these two areas, kining hypostatic union, great power experiment of the hypostatic union of the Lord Jesus Christ, o ang great power experiment of the church age, kining duha ka mga area that God's power was provided to all church age believers. Nyara, kita nimo, gisangkap kini sa Dios, kining gahuma, nganhi kanatong mga magtotoo ubos sa katuiga simbahan. Not in any other area or dispensation was this power provided. Numdum ka katong mga Gospels in the New Testament. The Gospels talked about the hypostatic union. In the Acts, diyas mga buhat, kini nagahisgot bahin sa mga assets that are left for our Lord Jesus Christ's use. In the epistles, sa mga epistola, mga sulat, it talks about these assets nga gigamit ni Kristo and are now left, gibilin,
nga ni kanatong mga magtutuo sa katuigan sa simbahan. Abi nimo, when God provides, He is fair. No exception. Kaya ang Diyos is perfectly fair. Hinumdumi ko na. So with salvation. Salvation is equally for all unbelievers. Alang sa tanang mga di magtutuo. So with blessings, divine blessings, are equally provided for all mature believers. Sabtang gina. Ngadto lamang sa mga hamtong nga mga magtutuo, kining maong mga panalangin. Hence, God is fair. You see? Kita ni mo sa pagkamakiangayon sa Diyos. Hingpit rawag yun ang iyang pagkamakiangayon. Perfectly fair. According to Philippians 3:10, sa gisulti, that I may know Him and the power of His resurrection. Sama ito pag-ila niya. How do we know Him? Tubag? Of course, I presume you know the answer. By studying the Bible. Kini nga itong ginabuhat, adlaw-adlaw. Pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. Slogan, SLBA. So to know Him, saan ito pag-ila sa Diyos? There are 3 areas of spiritual skills. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Then we have to reach the area of spiritual adulthood. Unsa may tuyo of our studying God's Word, unsa may tuyo na to. Nganong magtuon man ta sa pulong sa Dios. Tubag, aron nga si Kristo mahimong tataw, tinaw, tinuod sa atong kinabuhi. To make Christ real to our life. So we have to know God, to love God, to serve God, to please God, to know God's plan for our life, to be able to live with God forever in heaven. Apan samtang niya pagkita nining phase 2 sa plano sa Dios, mando agda sa Dios mo nga. We have to prioritize His Word until we are occupied with the person and character of our Lord Jesus Christ. Apan, di man ni usab kini, fellow believer, we have to be tested. Sa diha nga kita nakapundo, nagdaghan nga mga pulong sa Dios, ug nagatubo na kita sa grasya kay balaw kang Hesus Kristo until atong nakabot gayud ang espirituhanong paghamtong. Paminaw, si Ginoong Hesus Kristo miagi sa tanan nga mga pag-antos diadtong iyang pasyon, og siya nagmalampuson gayud batok sa kamatayon. Mao to'y strategic victory ni Ginoong Hesus Kristo. He was victorious against death. Now, diba niya, kantong iyang pagdaog, pagkamadinaugon, batok sa kamatayon mo, to'y strategic victory. Nga naangko ni Ginoong Hesus Kristo. Remember the X plus Y plus Z radicals? Ang X, sa diha nga wa pa ka maluwas, you were still an unbeliever. So diha kay hope 1 to be a believer. Diha na kay paglaom nga mahimo kang magtutuo. Unya kay migamit ka man sa imong kamubuton ug ituo ka, then plus Y, radical. Nahimo kang magtutuo in time. And then na po kay paglaom ikaduha. Hope number 2. Unsa man imong hope number 2? To receive escrow blessings in time. Unya plus Z radical, believer in eternity. Phase 3 na ni. Na po kay hope number 3. Unsa man ni? To receive blessings in eternity. Kita niyo mo? Unsa kami nung danon ni.
Now, ingon nga magtotoo, remember, nga ang tanan nga mga divine assets available to you now, karon. So you have no reason not to be a winner believer. But, again, it is a matter of choice. Your volition is at stake. I hope di na nimo makalimtan. Na atay kabubuton, ipagamit ka na sa Diyos. Now, at the point of salvation, ang Espiritu Santo comes into the inside, in the believer's body. O kanang iyang pagpuyo diya sa imong lawas hangtod na kanas kahagturan. Sabtagina. That is at the point of salvation. Sa imong yung pag-ingon nga mutuo ko kang Kristo nga akong manluluwas, ang Espiritu Santo mo sodya sa imong lawas. A believer, however, dili siya makakinabuhi sa iyang espirituhanong kinabuhi kung wa siya pulo sa Diyos diya siyang kalag. Nakadungog ka? A believer cannot live the spiritual life without Bible doctrine in his soul. Ang Acts 1:5 is an extension of the great power experiment of the apostatic union pinagi sa pagbautismo sa Espiritu Santo. Ang usa ka magtotoo has to consider the ministry of God the Holy Spirit kung buot siya nga magakinabuhi sa paagi sa Kristohanon nga kinabuhi. If he wants to live the Christian way of life. The Christian way of life cannot be lived pinagi sa tawanon nga pamaagi. Only through the spiritual way. Dumigid itong atong bat-bat kanimo nga a right way, a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in the right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw ng wrong. Only a right thing done in a right way is right. Mao kana ang kahulugan sa Christian way of life. Now, balik ragutan ni atong royal titles or patent ni Ginoong Kristo. Unsa man tong tulo? Well, number 1, divine royalty. Number 2, Jewish royalty. Number 3, battlefield royalty. Kadtong divine royalty, ang titulo niya was Son of God. As eternal, infinite God, His eternal family, mao ang Diyos nga mahanog Diyos, Espiritu Santo. Ang Jewish royalty, ang iyang pagkatao as human son of David, ang iyang titulo. Romans 1:1-4. So, diha siya masud sa Davidic dynasty, Jewish. Ug ang ikatulo, nga royalty or patent, mao tong battlefield royalty. Kini may kalabutan sa pagkabanhaw o pagsaka sa langit ni Ginoong Kristo, ubos sa iyang pagkahingpit nga Dios og tao under the hypostatic union. Numdumi ang strategic victory ni Ginoong Kristo, what our Lord experienced at the cross and what He left nga ni kanato mga magtotoo sa katuigan sa simbahan. Ug ang iyang tactical victory for all believers to use God's spiritual assets to experience. Ang tulo ka mga titles ni Ginoong Kristo mo kini: King of Kings, Lord of Lords, Bright Morning Star. Kita nimo? So ayaw na nagkalimti. No, each believer soul, matag kalag sa matag magtotoo is the spiritual battlefield. Og si Ginoong Kristo mao ang commander-in-chief. Okay? It is true
Mga kita mga magtotoo, mga Kristohanon, nakita niya ng gahom that God had provided. But the question is, so many Christians do not know how to use this power. Nga naman sila lamag, nga naman sila kay bawo saan paggamit kining maong gahom. Tungod kay, amo nitubag, tungod kay kining maong mga Kristohanon, why alamag, no clue, bahin sa mando sa Dios on knowing and learning this power. Kita ni mo na. Unsa man. Tinuyuan po silang buot nga dili sila mukaton. Ug wa man sila pagkaton, wa sila lamang. So in a nutshell, this kind of believers are negative. No interest, no desire, no love, recalcitrant, lethargic to study God's Word. Unsa pa man ito i-describe ni mga maong matang sa mga magtotoo. Subog yun. Una-unaon, palandungon. Nga they're negative, recalcitrant, lethargic, no interest, no desire, no love. See? To study God's Word. And remember, kung wa kay pagtuon, pagkaton o pagtuo o paggamit sa puno sa Dios, ang imong Kristohanong kinabuhi wa epekto. Kadungog ka. Without studying, learning, believing and applying God's Word, a believer's Christian life is ineffective. He is only a casualty in the angelic conflict. Watay mahimo niya na, prinsipyo ka na sa pulong sa Diyos. God wants believers to be filled by the Holy Spirit inside the operational divine atmosphere, fulfilling the protocol plan of God. Dumig itong protocol. It means doing the right thing in a right way, not otherwise. Kadungog ka. Now, to be inside this protocol plan of God, operational divine atmosphere, is to imitate kang Ginoo Kristo. Mao ka na ang paagi nga magmainawaton kang Ginoo Kristo. Aron sa ingon niya na kitang mga magtotoo, makabot nato o maangko nato ang tactical victory. Remember, God the Holy Spirit sealed all believers at the point of salvation. Gitimrihan ta. Gisilyuhan ta. So even if the Holy Spirit is inside our body, napamanggod tayo kinaiyang magkasasala. Numdum ka niya na. So there is a fight. Numdumig na. It is an inner full-scale battle. The angelic conflict. Dili gini battle, kung dili gubat gyud. Now, so gikinahanglan nato ang espada sa Espiritu Santo, the Word of God. A believer can only make use of God's power by learning this power. Pagtuon, pagtuo, pagkaton, o paggamit nini. PMA, perception, metabolization, and application, etc. O paggamit nining maong gahom to combat our enemy. Discernment is needed, not to be deceived by Satan. Kaya kinigo Satanas, this is God's arch enemy. No, ato ning ipadayon ugma, ayaw sipyat sa sumpay nini, o nining hikayo na magampo kita o aging pasalamat sa Diyos sa iyang grasya. Let us pray. Amahan namong langit nun, salamat sa imong mga pulong. Mga tataw, tinaw nga imong pasabot ka namo. Pinagi sa Espiritu Santo. Nga mo lamang magtutudlos ka matuuran. Salamat o Diyos, nining grasya nga mong ipahimuslan, inaot. Nga mo gayong makabot ang among tumong ingon nga imong mga anak, espirituanong paghamtong. Aron sa ingon ni Hana, kami makaimaya na kanimo.
Salamat sa kahigayunan nga magatuon pa kami sa imong plano. Thank you for our Bible study through the YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.